Ang alaw siya kanang warranted duha pero mag-iles. Unsa nang pag-iles og di man ko makalaka og wire driver. Tracking. Ganun mo O ka mag-tracking ko kay ugma pa man ko mauli. Abot yung Iles mo mag-tracking. nag-iingon itong Kaya mo palit ang konsumo. Pwede man mag-tracking pero dumi yan pasakyan. Di na kuno na nakaya sa alas 7 pa unong bunta pa daw siya si gila. Alang Painoy. Alas 11 na kuno. may nasasakyan ba? Og 20 na laman dyan, nalabyan ka kaya di mga kasakay. Next bus. Kuan. Next bus na po, 20 na piso, di ka po kasakay. Next bus na po, 2 hours again. Buto-buto. Tawag pa ko. Sa ba tayo ang bulag ka anam. Tina na ba? Agad. Chris, iyan ba? Nahumanan, nag-ang ubo, ang ijaw pa dyan nahuman. Dili, magod patuo. Unsay nakaubo, alang iyam, sige hawit og cellphone. Say kudik. Transition mo na iyam, patuo na la. Ay, sa hawit cellphone, panilig ito, pag-exercise. Ring. Adong ato, lakaw-lakaw, silig-silig. Pero gabi mo na alas 9:30 mang nagubaw na kabaw na kung panaog na kay magtuno ba ng sen. Naog. Hindi, hindi kasi ito musik at taas musik at igong sa... Muna lang po yan. Ayan. Saging na hilaw o kinahang ang ginamos. Pinakamasarap sa napagkain sa balat ng lupa. Ha? Ha? Ate! Ano na? Kanga eh. Saba, gabidyo ko. Saba. Karkaran eh. Papalingot ko. Hang. Init. Init pa dyan ang adlaw. Minta eh. Pag-usapa, laing saging. Ha? Ha? Laing nagsaging. Ano? Laing nagsaging. Hilaw na imo ha? No. May usang ilaw. Ang kayo. Okay kayo. Ano? Okay kayo. Tuwang. Ikaw kay. Kung kani di ka mo agi. Bulingon sa mong kamot. Ano ba? Okay kayo. Lami kayo. Kasi pansip. Eh. Dapat nga na. Ang tuwang eh. Wala. Pag kunyaran, wala kang lagahan mata. Pili atong guwapa. Tapos, may kwarta. Puuta niya. Kaog saging. Ginamos. Kaysa lang, palagi. Yung magkalisod. Di madag, ginamos. Para ano ba? Guwapa. Kaog saging ginamos. Ang ako'y nalaki. Gusto ko itong baen kag ginamos o saging. Ha, ala! Upil-upil o! Anak ra. Ha! COVID na. Uni nga. Bae nga. To the ceiling. Point to the roof. Mabit-bit ni mo. Both. But. Bit-bit ni mo puro. Mabit-bit ni mo mall. Bit-bit ni mo social nga restaurant. Mabit-bit pa dyan ni mo kasagingan. Mabit-bit ni mo
Tu Lami kayo. Lami kayo. Na. Awal utay oh. Aga ka ilang tuyo. Ay. Lami kayo pa. Lami kayo. Nga, gahinangag bang ka? Dapat pod mudungag, dapat pod siya galuto sa saging. Ah. Ako kung sa Si Zay tagida sa saging. ako kung saging, ako po gadungag. Pero kinawat na saging nga. Pagdugo. Hay, Agdan ka. maskara po. Nangawat ko mas karang ni na. Lip tint. Kabulingit ang panawang. Nailibin ang kasi ng mga bino. Ganyan ko po. Butan kay butan na gising. Kuha ko yung uyab. Kuya nga. Dami ka nang galing din. Hindi ka pong tanong yung mga pagkaliligaro telephone. Ganda rin. Ngipon, ana ni ma. Ay buho. Gua ba sa kuya ha? Nako, ano ba? Kay kuha man nimo. Papa, Ang tulo. aman. Mangsa. Kapapa na. I'm gonna eat breakfast daw. Pero ang breakfast, maniging breakfast. Sige, English the best. Breakfast, pero saging ang ginamos discount. Muna giingon nga English nga social. Yes, so I'm gonna eat. My breakfast for today is... Ayaw, panguha kay aho na na. Ang sabog ka? Dagang ginungan. Buni mo. Aho na ne. Sa mo na aho. Wagun nga na na. Kanihar mo na ngaon. Sa hugo ka ng kaon. Ah. Okay, bisik. Pinaka favorite. Sige mo ko eh. Tukan ko eh. My baby. Laot, hanggat. Unis ko ba? Ang gibulong ko. This is fish. Then you reserve it for how many months? Makay! Ah! Palilo Ha? Tudla. Ang sagat? Ginamas? Kung ka ginamas? Busila nang ma. Una! Kuhay, tubig makoy. Kaya tubig makoy. Shard bulok! I found a love for me. Darling, just dive right in. Josh tate kisi nai umoto mari nai mamodere kanoto meriku sunareru nara arigato kanashime. Salamat. Amurag. Baba? Ha? Namaste. Mga greetings good nila. Lagi. Ang bakla na. Nangga. Kanang pisi pag
Rampan. Look at that, unod. Ang mama, kuya daw. Kanan, pwede ba kumahakan na? Pwede si... Magdili na kam... Damo na yan. Murag dili avocado, murag kamay ang gibutangag avocado. Huh? Kamay with avocado or avocado with kamay? Bitsin with kam. Bulok o luding? Duwade. Yan na. Karon na. Kagaga. Ano? Oh, ana ba? Thank you so much. Hindi ko talaga hinahanap ang mga Rasmussen yan. We're going to... And welcome back. I'm gonna...